Mayong adlaw Pilipinas, mayong adlaw Zamboanga del Norte. Sa atong duha ka dakbayan sa Dipolo ug Dapitan ug sa mga 25 ka mga lungsod sulod nitong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Mayong adlaw pag-usab ug welcome sa lain usab nga edisyon nitong programa Talk of the Town. No, sa kini ka programa sa telebisyon ug sa social media nga gidalit kana sa atong kagamhanang probinsyal sa Zamboanga del Norte. Ubos sa atong pinalanggang gobernador, the Honorable Governor Roberto Y. Uy. Uusab sa ato ang kagamhanan lokal sa dakbayan sa Dipolo. Ubos usab sa liderato sa atong batan-ong mayor, the Honorable City Mayor Darrell Dexter T. Uy. Inabagan usab kini mao programa sa atong kahugpungan sa prensa, ang Zamboanga del Norte Press Club Media Group Incorporated. No, kininyo lagad, Lorenzo Asiniero de Seca, together with partner na ko sa kahanginan, kakambal sa kalusugan, ang maabtik nga local civil registrar sa dakbayan sa Dipolo, Madam Rosemary Patangan Miranda. Rose, mayong adlaw. Mayong adlaw, Mr. Lorenzo Asiniero. Mayong adlaw sa tanan natong suking tigpaminawan o tigtanawan sa Talk of the Town. This is another edition and this is another first. Yes. Sa atong interview karong adlawa. Yes, kay kuana ako na ko punin niya atong bisita karong adlawa, no, from the provincial office of the DILG, Department of the Interior and Local Government, atong provincial director none other than Mr. Oliver Ombo. Sir, mayong adlaw ug welcome sa atong programa. Mayong adlaw ka natong tanan. Yes. Thank you, sir. No, una sana pasalamatan ka namo nga imo gidayong gidiretso og no, nisanong gid ka sa among imbitasyon nga makauban dinhi sa atong programa. First time na to, no, sa provincial level. Although na bisita na namo diri sa city level si Ma'am Sherry Machutes, no, some months ago. Bahin gyapon aning COVID. So karon, sir, diri na gyapon ta sa pandemic, no. Mangumusta lang mi, sir, sa inyong kamo man inyong opisina, no, ina ay supervision yun sa mga LGUs, sa mga barangay, sa mga lungsod, sa duha ka dakbayan sa Dipolo Dapitan. Labi na kabahin ani ni atong pandemic response. Kumusta man, sir, unsa may developments? Well, unang-una, especially sa management ani karon nga sitwasyon ng sa COVID, ikasubo kay nato nga until now we are more than a year na of experiencing ani kuan. Or despite ani siyang mga pandemic, no, na sitwasyon, nagpadayon gihapon ta sa pag labi na sa pag sa atong pag-deliver sa mga basic services sa mga LGUs. Now, ang sa management, especially sa management aning pandemic karon, gisangon kini sa mga sa municipal level, aduna sila municipal interagency task force, no? Yes. And the province, ingon man sa region, regional ITF o sa national. Ang among papel gayod isip sa DILG, being the papel sa pagtanaw sa implementation sa maong all policies, mga guidelines, especially sa local levels. No, morning, sa gikaingon na kusunahan nga ang kaning pag-manage sa maong pandemya is governed, is managed by the different IETF, from the national, the region, the province, and the municipality. Kami na lang ang amo lang gina siguro nga ang maong mga palisiya, ang maong nga gipakanaog gikan sa taas paingon sa ubos, napatuman gayon sa mga labi na sa itong mga different levels of local government units, from the province, municipalities, even to the barangays. Sa pagkakaroon, again, gikasubo na ito, nga naagihapon yung mga pandemic karon o nanapoy bagong variant kaning Delta, nga murag giingon nila nga mas more transmissible kaysa kaning katong original alpha variant. So while tuig naman ning kapin ning maong sitwasyon mo ni ang normal na to nga sitwasyon karon, sa gikaingon nako gapadayon gihapon ang paghatag nato pag supervise ani na supervisory function over the local government units, nagapadayon gihapon, no, pero aduna lay special nga pagtutok labi na sa kaning nahitabo sa mga sa COVID karon.
kay adunay dako kay kadaot dili lang kay sa dako sa ekonomiya, especially sa ekonomiya. Atong balansihon ba, ginabalansi ang buhion ang ekonomiya og siyempre buhion po nato ang mga tao kay bahay kung magsige po ta og lockdown. Tinood. Oh, yes. Oh, tinood yun na sa saan po ng ekonomiya. Kay in fact, according to sa kato sa Seneda Secretary nga, every day of lockdown mga billions, no? Ang kansin. 100 billions of pesos ang mawala na to sa ato ekonomiya. That is correct. That also, that including ang mga unemployment, mga madugangan. Dari po sa ato ang local setting, that is also true, no? Yes, yes. Daghan kay itag naapektuhan. Muna nga, adunay mga gipakanaog nga mga palisiya, mga memorandum sa taas nga. Unsaon nga mapatigayon, maimplementar ang mga labinas ang mga protocols, health protocols. Kay lagi ato ang ginapugngan nga dili ni mo abot gyud dito sa ulo, di ginupungan kay daghan naman kay mga nga takdan apan. Yeah. Maning kamot gyud ang kuan. Mo nang amo nang ginatan-aw no, na apoy mga from the barangay kanang barangay health emergency response team or ipa-organize, reorganize and make it functional. No, kay sila gyud ang first line of defense sa barangay level gyud mo na. So ato nang ginatan-aw no, ano na tay mga memorandum sa nang ipakanaw. Ginatan-aw nato na in fact we are submitting a mga reports how many BHERTs are organized, then membership, usa na siya nga kuan. Ado na po kanang pag sa mga observance og mga health protocols, basic health protocols. Ang ato ang naatay omnibus guidelines on the implementation sa different classification of quarantines, no? Naata like ECQ, MECQ, GCQ, MGCQ. So adunay gipakanaog pud ang national ITF, yes, which is ato po nang gina-ensure nga these guidelines are being followed, no? Being followed from the provincial, municipal down to the barangay level. Sir, sa pagpa-implement ninyo sa kanang tanan nga mga ilang mga gikan guidelines gikan sa National IATF, na ba may na-encounter nga mga problema diri sa level na to, diri sa province? Problem sa implementation? Naanituman ba yun ang mga kanang katong mga BHERTs? Kuan ba, naabay ubang mga LGUs na non-cooperative? Na dili report. Well, so far sa mga in terms of kay mo bigdulo magita mo once every policy or memorandum nga atong ipakanaog sa kuan, i-address gyud na sa mayors, sa LCE, sa governor, sa mayors, or even the punong barangay. So far sa Sambunga del Norte no. So far I never encounter any LCEs nga murag kontra sila. Although na ay mga reaction sa mga, for example, kanang mga ipakanaog ng mga palisiya sa National ITF, which is para sa local level po, murag dili nila acceptable. Like for example, kanang mga requirements sa kuan, sa mga returning or kanang mga apor or kanang mga person nga muasulod sa province, mugawas, musulod, ana. Although, naatay omnibus guidelines ana pero naadyo ubang LGU nga tanaw nila depende man sa assessment sa ilang kuan god based pod sa ilang ITF syempre composed of una mga doctor sa ilang medyo etc. So siguro based pod sa ilang analysis sa ilang assessment that requires stringent protocols pa jud no. Una nga so far na po the mayors are very cooperative, very compliant po sila. In fact, kung naa sila yung mga maingontag that somehow murag dili mausa national ITF ng kuan, they will make appeals naman. So far, our coordination with the local and the ITF, regional ITF is somehow okay naman po. Although in the actual implementation,
tinood lang no, di man ginato malikayan. There are some individuals na nga while our LCAs are very strong in the implementation, although ang level of ilahang dili man pareho na may ubang LCA nga relax lang sa tuo ka ng COVID napoy nga na ba no? Napoy pero compliant gyapon napoy ubang mga LCAs nga push good sila push good sila kayo. So depende man sa ilang kwan. But nevertheless, they are compliant naman eh. So katuingon ako nga na yung mga sometimes may ubang mga tao nga dili mo comply. Siguro na-adjuna siya. Namun siya mga... Pero kanang amo na nanggi... Siyempre, that guidelines is or kanang mga policy nga itong ipakanawag is that is official magino. That is naginay legal basis ana. So dapat implement gina supposedly implement. So sa municipal level naman tay mga atong mga personnel sa PNP who are the kuwaro sa barangay atong mga barangay tanod, so they can also implement ana. So sa implementation na dayon. Ano na lang gi kuan nga kuan ba? Religious implementation sa mga kuan. Naiubang dili pareho, naiubang munisipyo nga relax lang sila nga. Although na natay policy nga wear mask all the time ana. Naiuban walay mask. So say atong ikaw lang atong tawagon ang concern ana nga ana mo. Napoy ubang mga mayors nga like example diri sa Dipolog nga nagkuan si Mayor Ogan ng Uplan Sita, Mayor Barangay nagkuan siya. So, depende. Dili tanan nga LCA nga kuan din. Siguro napud sila ilahang personal nga pamaagi nila for saon. Or basin po tingali sir nga wala kaayo sila, kaayo relax sila kay wala ra pud kaayo cases sa ila. Posible po na. Isa po na. Kay ang ato mangungita na again as what I have said earlier nga atong gitimbang-timbang pud ang ekonomiya ug ang kwan ba kay mamatay pong ekonomiya mo nang gi-relax ko lang uban siguro. Ulod na labian like for example under the GCQ karon ginabawal man ang allowed na ang dine-in or kanang mga conduct of mga important meeting seminar pero with limitation sa number of persons. Usahay po ni nga gagmay negosyante mga labi na sa mga serve og food ana. Sa una, katong MCQ, bawal mong gid ang dine-in. So, nalipay sila o pwede nang dine-in kay ang ila po. Mabuhay ang food lahat. Dekang mga piktuhan, ilang mga empleyado, ilang dishwasher, wala na yun. Ilang supplier. Atong gitimbang-timbang po ang buhiyon ang ekonomiya. Kung nilikay ta mamatay ta sa COVID, kasi mamatay ta ang ekonomiya. Sa kagutom. Ano na lang ta? Diba? Muna nga, depende sa kuan. Although na ay national guidelines ngayon pakanaog, ana pero the national is not also kanang also respect ba unsay mga gihimong example na iniingon nga ang mga returning FW or katong mga apor o musulod sa kwan di na kinahanglan og quarantine except kung symptoms na sila manifest og symptoms no pero ayo bang LGU nga di sila musugot ana tanan yun mo kwan. Well that is their assessment. Well, ang gikuan po sa national po nga sige, respect na lang ng kuan no for sila minus nakabalo sa ilang sitwasyon sa assessment ana. So murag okay ra po sir nga panalitan ang kung unsay provided by the national government ang LGU can also impose their own sila pa more stringent measure as long as it does not oppose sa guidelines nga naasa from the national government. Ingana mo ng principle diha nga nalagi niingon nga murag unsa man ang local autonomy. Yes, local autonomy pero sa kuan ra na siya sa administration pero dili man gud maingkag atong ipakuan yun ng local to ikaw na kay imong LGU, mo'y akong gusto, pag-abot din rin, mga po, lain-lain. Ubot ang tao, hindi sulod sa inyo. Yeah. So, lain na po, hindi sulod, no, di ba? Mo nang naagi, usap ka mong guideline sa taas. Yes. Nga, yun po pwede nga, kuwanta.
So, local autonomy sa kuan as far as administration is concerned, no? Mm. Sa imong mga constituents nimo diha. Kung sige, kung sa taas, ato ng tanawon din, saan na ito pagpatigayon ana nga, mapahimutang din ang pag-implementar. No? Para dili mag-vote ba? Kanita po na nga, gikang pagadi, matukag, iligan lahi, lahi na po. Kagayan, patang gubuta. Layo kag ato, andagan kag agian. Lain. Lain ang policy. May taboy nga na. Malibog mga tao. Kung diri sa atong provincial level, sa different municipalities, kung mga ingana ta, pati gubuta. No, munang naadyo guidelines nga isa. Nga kuan. Pero I presume po nga, before finalizing sa guidelines sa taas, with after kuan po na po, napo na sila yung mga expert. Napo lang input siguro from the, from the ground, from the national, from the local governments. No? In fact, kanang mga quarantine classification, kay pakanaog sa taas. No, di ba? Usually si presidente mo yun. Mo ni ang mga classification sa mga provinces. Actually, they got their basis, they got their basis from the reports from the ground. From the region. Dito, kan mo man to, recommend. For example, mga utilization rates sa hospital, cases, ang daily cases. Oh, mga data from the ground. Exactly. So, muna nga, they receive data, ipakatuan sa taas, muna ilang ikuan sa mga expert. Yes. So, okay, anyway, sir, let's continue later on. Let's just take a break for a few reminders. Balikta sa itong programa nga Talk of the Town. Ang itong bisita karong adlaw ang Provincial Director, no, sa ito ang Department of the Interior and Local Government din his lalawigan sa Zamboanga del Norte, si Sir Oliver Ombos. Pero una, tamo balik sa iya, Rose, ato sang pasalamatan atong mga sponsors karong adlaw. No, as always, ang Dipolog City Water District, pinagi sa ilang General Manager nga si Engineer Ruel Tabada. Ugsa ba atong batan-on nga konsehal sa Dakbayan sa Dipolog, Attorney James P. Verdugas. Usap po kalain mo James, no, si ang atong presidente sa Zamboanga del Norte Press Club, Attorney James Cyril O. Ruiz. No, usab ang ato ang kining duha ka mga cable stations din sa Dakbayan sa Dipolog, Dapitan, ang Orient Cable din sa Dakbayan sa Dipolog, ang Dapitan City Cable din kini atong programa. Makita o mabati sa atong mga katauhan gawas sa social media. Din makita po din ato ang programa. No, so Rose, na kay padayon nga pangutana sa bisita. Sir, na
kibawaan naman gina ito nga na naguning Delta variant diri sa ato ang nasod. And then, na ay possibility nga ba sinsimba kung makasulod good po sa ato ang mga provinces, especially diri sa Zamboanga del Norte. Naabay mga, yes, simba ko. Naabay mga gitawag nato nga preparation or simba ko mo abot na diri sa ato ang unsay kapoy kalambigitan sa atong DILG aron mapaduman if ever na ay mga guidelines. Oh, na bay guidelines about ano? Well, unang-una, lagi sa gigon ako sa unahan nga may kasubo kay natong tanan no, nga naabot na ni ana man gid daw mga cases der sa tuwa. Hopefully sa province wala pa lang unta mahinaot kanon ay tang padayon sa tuwa pag-ampo nga kuan. Mm-hmm. So, nevertheless kung si Bakog mahitabo na. Well, as far as the office is concerned, the DILG, our secretary nagpakanaog ng mga memorandum nga i-address na mo sa governor sa mayors to take extra care and review of kuan nga in preparation ani kung musulod ning Delta variant sa tuwa no. So like for example, one is mga borders kinahanglan atong strengthen mga borders labi na mga entry. Tanaw unsay mga based po sa atong executive order, unsay mga requirements ba masulod mga documentary. Yeah, oo. Then katong labi natong sa mga seaport or in fact kanang atong mga taga Coast Guard po giaway kay na ay mga especially that we are gikan duulta sa Malaysia, no? Then, na ay mga musulod nga actually there was a time nga musulod dili sa Zamboanga City, dili sila musakay sila og atong nay lansa nga aw na ni pambot nga diri mo dunggo sa tuang coastal, no? Mm-hmm. Oh, na. Sa una na katong wala pa ning delta muna na I wonder was a time nga. Pero amo na lang na na-discussan during sa one of our meetings sa ITF report na to na nga na yung mga tao nga naman po gawin magnegosyo nga text-text na sa Zamboanga o rin sakay naman rin mga ana ba. So dito sila musakay sa pambot din. Hopefully, pero natagaanit na nagaan to uguan ka ng na attention ato. Hopefully, kanang ingana nga mga panalitan nga basin ma, may tabo na po. So, ang atong mga local officials or different IETF is caution again sa possible kuan. So, atong mga hospitals, mga ana ba in preparation, ana mga... Ipaandam na daan yun. Yes, oh. In fact, during the last meeting we had sa ITF, kung itong gikuan nga, maganda tag oxygen, mga oxygen na, kay, like what happened in India, no, nahurot sila, nahurot ang oxygen, pero okay naman kay, accordingly, yun si Dr. Nalela nga, nag-procure na ang mga additional mga, medicines, mga oxygen. So far, dili sa ito ang province, as far as IETF is concerned ng meeting ni somehow we are prepared naman no that's good just that's good to know even in the event kung musulod na ang kuan pero from time to time ga review man pod to kung sa mga gikinahanglan ba kay again di man perfect good ang kuan kinahanglan ginag kanunay nga kuan no revisit review na aron na adyoy maka kuan ba na adyoy malutsan gid ta so tahinaot lang ta nga dili na mahitabo. Pero kung mahitabo man na medyo preparado naman po. Preparado naman po ta ang probinsya. So let's just hope and pray. Wala lang yun. Di lang yun makasulod na. Prevent yun na ito na mahitabo. Yes, pero one of the those koan siguro, sir, nga ako nagumog, kinimagong sa safety seal certification. Mm-hmm. Well, this is also one way of katong ingon din mga i-balance ang ekonomiya sa public safety. So by kini nga safety seal murag ko ano nga kung tagaan mo safety seal kini usa ka tindahan panalitan imo gipakita sa mga tao nga it's safer to shop here correct than compared to exactly. Katungwala katungwala yeah, so exactly. Mas sila ganahan po ana oh pero so pero ang akong kuan sir na yung mga requirements kami medyo lisod yun no ko ano follow okay kana bang murag kinahanglan man ka more structure sa imong building panalitan kay kinahanglan nga napoy open o ventilation. Ventilation ana no pero I think this is good. How's the implementation ana sir going? Well, so far
this is applicable to both from government institution mm-hmm. and the private institution. No, no. Before you na finalize ning program, this is a convergence between the different agencies, but not only in the DILG. We mm-hmm. are just one of the members or the different agencies na they come up with the joint memorandum circular about mm-hmm. this, like DTI, DOLE, DILG, tala no, naidagani. So tourism. With the parameters, with the guidelines or mga indicators nga ilang i-identify, I think this is after their thorough evaluation siguro what is ikinahanglan nga you know, once you are ito lagi ngunin mo sir nga kumusulod ka ni oh mas we are more safe here no kung okay, certified ta og one because atong gi-implement atong gi-practice ang what are the things nga somehow maka lessen sa spread sa maxi sa virus. So ilan na ning istudyuhan pod no so finally mo nang implementation na sa safety seal. Actually the safety seal is voluntary no voluntary depende sa establishment to apply for issuance of certificate. Wala bayad din niya, sir? Wala siya bayad. So, ang mahimo is every LGU or every LGU province, municipality, mag-organize sila og safety seal ang team ba? Team. Including sa na yung mga ang membership ano yung composition sa maong team naka-enumerate ito. Composite, lain-lain. Composite, yeah. Now, ang sa, when you speak of sa LGU, example sa munisipyo, duha ka teams ang i-organize na sa team. A team composed of the DILG as chairman and members niya ang PNP o ang Bureau of Fire. Mm. And in the region, we include the BGNP. That is another team. Na, according to the guidelines, sila ang may authority to issue the certification. So kinsa ang mga agencies, kinsa ang mga kuan nga ilahang bisitahon. Kini sila ang mga police stations in the municipality, ang police stations, ang munisipyo, ang munisipyo, dayon ang mga barangay, mga barangay, no? Ilaning kuan noon mga government institution. Muna ilang guan. Another team also is composed of diri sa munisipyo. LGU. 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 Mm. Mga empleyado sa LGU. Mm-mm. Ang ila pong i-evaluate ana kanang mga private, mga restaurants, mga establishment diri. Establishment. Sulod sa LGU. Yeah. Jurisdiction. Mga. Na dito, naka-enumerate. What are the establishment nga under sa maong team sa LGU. Imong gibahin na si Mr. Lahi ang sa DILG, lahi LGU, lahi sa DTI, lahi tourism, no? Actually ang other national agencies nga ni like DTI sa mga national agencies. According to our USEC Malayan, isa ni request daw ang other national agencies sa province nga provincial. Ang DILG lang ang mo evaluate pero kamo lang sa sino kay di na mo makaya na pero nilaga naman so po na gibalibaran sa other national agencies diba kay kadaghan biya pud sa munisipyo ila yung kung tanang barangays tanang maang fire station ang PNP municipal station ana ba din sa munisipyo pod mas daghan na siya kaayo no daghan kaayo lang ikuan mga establishment mga malls offices. Offices. ang purpose mong good ani, itong ingon ni mo sir nga, once you are certified, you are issued a seal, murag nai-confident ang mga tao bang musulod. Musulod. Mas compliant ni kay. Kung tanawin niyo mga parameters dito, naghan biya po siya kaayo, no? Including na, una, pagsulod ni mo, na yung mga alcohol. Dispenser, mga termogan. Muna to, na, kumpito siya, at least na aging minimum health
standards nga ilang gi follow, ano, ilang gi maintain, sustain good barriers atong cleaning mm-hmm. nga ana. Yes. Ang mga tao mosulod sa iyong office nagi distansya, nagi may marker. Oh, usa no, dito na naamoy healthy as a health officer designate. Yeah, safety officer. Mm-hmm. Safety officer, safety officer. Yeah, safety officer. Then naamoy gi designate nga isolation. Yes. Area for asymptomatic employees. Ito. So ito na kay si. So ito kayo ko sir kay kami nag safety seal man ni. Gatuan ano. Pero before baya wala pa nang safety seal ang among opisina nag kuan na bigyan og katong mga buyer, katong mga anana dayon lagi na lang. Ang problema ana sir og ang opisina perting gamaya. Oh, lagi ka na sa ventilation na dayon. Sa ventilation o sa distancing. Pero kana siyang safety seal ba? Does that mean nga once you are certified, that is automatic na, hantod na for the next year dili. Anytime that can be revoked. Oh, revoked na. Mm. Oh, continuing ang imuhang compliance. Oh. No? Dili lang kay, paano continuous yun. So, i-revoke po na siya. So, review na po ka every 6 months. Or, naay mo complain po nga, uy, wala man lagi to sila nagkuhan. Ingat. Certified naman to, wala man sila nag-comply. Nag-comply lagi katong ingani, wala man sila. Once so, mabot sa mo ang report, amo nang i-validate nga tinuod ba yun. Once okay. Ma-validate nga tinuod yun, may lang dahil mo sa inspection ng unang adlaw. Pagkasunod, wala na. I-revoke na po. I-revoke na po. Dapat continuous yun ang ilahang compliance sa safety seal. Sir, diri sa Zamboanga del Norte, dapat na bang nakakomply sa mga lungsod? Actually, I just had a conversation with the sa region, sa focal ana. Among the, in the region, ang Zamboanga del Norte ang so far pinakadaghan na ang natagan. That's very nice. Gingnan ko ganiya sa among focal dito. Nagkita man ni sa kuan with my RD and kuan sa mga. Bilib ko sa imuha, sir. Tagka na kayo ang mga nang kuan. Na-certify ninyo nga kuan ba? Po. Lagi kay kuan jud. Check si this dipolo pila na ka barangay sang na kuan. Daghan. Oh, ana. Actually kana siya nga program namo. Padayon gyud na siya. In fact, mo na ni gitutukan namo pero naay mga intervening program nga more urgent ba. Mo na temporary meeting ni. I-stop sa ni pero naman joy for this week lang tungod aning mandana sa Garcia Supreme Court ruling ba nga the LGU is now required to come up with their devolution transition plan and including their report. Capacity development agenda that is also required no magkadako na ang ira yes and that is also required because by October budget ko na guna siya preparation so kinanglan as early as now ang matag LGU na sila'y transition plan. Daghang mga devolved mga functions. Yes, oh. So we are dependent on the national agencies unsay gi-devolve nila mga functions. Muna ang pinaka-importante na moron sa nga tutukan kay kami ang mag-coach, kami ang mag kuan sa tanang LGU, tanang barangay, 691 barangays. Mukam up sila DTP nila, devolution transition plan o kuan capacity development agenda tanang tanang munisipyo o province to muna nga series of seminars meron kay siyempre workshops conduct man workshop muna ngin ko nga kaning safety seal ato sa ning iset aside gadget mga 2 weeks siguro kay starting next week mao na gina kuan nami timelines gi kuan ba kaya ang barangay is only given 60 days to come up. Mm-hmm. Ang munisipyo, 90 days. Mas yung lisod na buhaton. Lisod na buhaton kay Juan Man. Yeah. You know, ang organizational structure sa LGU stopping pattern basig mausob. Kay daghang mga devolved functions. Nga. Before I go dito ko ni Levy, istorya sa director sa DNR sus daghan kay mga so wala man may mga environmental engineer mga so mo na muna pagkuan mga wala tanaw noon karon muna nga dirigit mi na busy ani ron so dako kay nang trabaho on pa so, kayo tuli anyway mo take sa taog another short break para balik rata sa taog.
balikta sa atong programa nga Talk of the Town. Atong bisita karong adlaw ang atong provincial director sa Department of the Interior and Local Government dinhi sa atong probinsya sa Zamboanga del Norte. Papanuna ta mo balik sa atong bisita ro sa atong pasalamatan na usab, no, ang atong mga sponsors karong adlaw. As always, ang atong Dipolog City Water District pinagi sa atong general manager nga si Engineer Ruel Tabada. Ug usab atong batanong konsehal sa Dakbayan sa Dipolog, Attorney James P. Verdugas. Ug usab si Attorney James Cyril O. Ruiz, ang atong samtangang presidente sa Zamboanga del Norte Press Club. Ug usab ang atong Orient Cable ug Dapitan City Cable din nila atong programa makita ug mabati sa atong mga katawhan. So Rose, na kay imong murag na kay interest bahin sa nung bahin ani ni ang kuan nga devolution ay pangutana yes. Nimo ni director. Okay. Sir, unsa may pasabot anang devolution or makasabot pud ang ato ang mga televiewers karon ug unsay pasabot anang devolution nga do na bay kausaban sa mga empleyado, silang mga posisyon, ilang ranggo, ilang sweldo? Ah, una ang devolution that is the transfer of functions, facilities, services to the LGU, to the local government unit. Because that is provided so in section 17 sa local government code, no? With the advent of this 7160 or value as 160, ang gina-devolve na sa kuan ang mga national function, national agency's function is being devolved to the local government units. Hinahinay lang nila, no? Yeah. Oh. But actually, there was a devolution already. Mm-hmm. Only because before aning Mandanas Garcia ruling, wala pa na fully devolve ang mga functions, mga basic services, mga facilities dito sa LGU. Tungod kaya with the limited resources, no? Resources that is coming from the national government. Now, with this Mandanas case, Garcia case ruling of the Supreme Court ruled that the kaya ni-petition magunin silang kuhan, ni-petition mani si Mandanas. Si Governor Mandanas mani siya dating kuhan dito sa ni-petition sa Supreme Court nga ang computation daw sa share sa gikan sa national government to the local government is not in accordance sa constitution nga nagiingon sa constitution manggod nga tanang national taxes coming from BIR and customs i-appeal sa national wealth gyud dili kay sa BIR lang. Yes, so ang nahitabo manggod sa una sa BIR lang nga kuan. So maro ang gi-appeal with the ruling ingon si Supreme Court nga yeah that is correct nga dapat ang national taxes includes the collection from the from the customs. So meaning ang 40% 40-60 sharing ang 40% is intended for the LGU is taken from all the collections from the BIR and the customs. Mo ni nga dako ang share sa gitawag na naron og national tax allotment no instead of IRA before IRA. But this time that is national NTA tax. Na. NTA na. Because that includes the collection from the BIR nila. National. So, in effect, na ay mga additional resources nga ma-download sa LGU. No? Dako kayo. The NTA increases. Dako yung kayo. In fact, there is sa atong province, I don't know if I'm correct, mga almost kada mga 800 million. I think, hindi ko sure, pero more or less ingana siya. Dako ang increase ba? Pero, with the increase of resources, entails also nga daghang mga devolved functions. No? Kaya before, so wala pa ingana nga setup, siyempre, some projects, some programs is funded by the national government through its agency. Na this time, kaya devolved naman, so meaning, a part of the income of the share from the sa national makakuhaan po. So ilang i-devolve ang mga functions na lang. Which is also mandated in section 17 sa local government code. No? Mga facilities, mga services, etc. Now, ang mahitabo na nga there are some functions from the national government and services shall be devolved sa local government units. Now, ang karon imong kuan ma'am ingka nga unsay mahitabo sa mga
empleyado nga mga empleyado. Kay nanamilain nga mo musulod ng mga taga-national. Under sa Executive Order 138 of the President, nakadetalye do, there are mga options, 3-4 options nga ihatag katong mga affected mga personnel. First, pwede sila mo i-transfer sa lain nga unit in the same agency. Kung naka sa DNR, imong pangsyon, pwede kag og naa pay lain kasudlan nimo the same agency, lain lang kang bureau siguro ana. Second, kaning you will be transferred, you'll transfer ka sa laing agency gyud from DNR to ana ko. Basta kay you are also qualified to that kwan. Wala dai bakante dito ana man. Third, naay mga packages, mga kuan retirement packages early maayo nga packages nga gi-offer ang government na nakaabotang sa EO 138 anan pilay madawat nila ana depende pila ka years ka in service mga ana ray bracket basa ana pila imong dawaton ana then ang fourth option is you may be pwede pud mi absorb sa LGU mo gyud ka dito sa apply gyud ka sa LGU pero dili siya automatic nga mayor, dapat i-devolve ko nimo kay direlenyo ko. Dili gihapon. Magdepende gihapon ta sa in accordance also sa guidelines sa LGU unsang position, in accordance sa ilang staffing pattern gihapon dito, including the salary. Yeah. Unsay bracket, unsay kwalila. And kanang imong employment diha is considered as new appointment job. New appointment. That is nana sa kuan. Ana sa so sila mo ay dako yung mga apektuhan ani katong yung mga empleyado from the national yes exactly from the national government jud no from the national government po ato adre insert man kita ang LGU science LGU mudawat na lang sila unsay mga functions madibog unsay mga services muna karon nga kami sa department busy kay meron kay our role jud actually based on the EO to capacitate yun ang mga LGU to assist them in making up their transition devolution plan or DTP. And kana nga plan, naa po na niya ang kanang CAPDEV no, or Capacity Development Agenda. Okay, you know, moment niya, sa in coming up with the CAPDEV or Capacity Development Agenda, atong i-identify unsay current state sa LGU this time. Current state. With our resources, Monisha ang current state. And after 3 years, kasi kaning CAPDEV is a three-year kuan niya ba? In a term-based ba? So 3 years siya. Term-based. So after 3 years, what kind of state we want to become? Kung sa itong gusto mahitabo after 3 years. So in the middle of that, na yung mga intervention. Maunanda ang, for example, this time ang kaning unit diri sa LGU kaning department na devolve diri kulang kay tao kulang kay mga training kulang kay kwan so unsay atong i-define diha sa capacity development agenda unsay mga intervention nga mapatuman ni after 3 years mo ni ang gusto nitong mahitabo mo ni ang atong gitan-aw no mo na siya ang kwan mo na nga karon based on the Executive Order 138, ang province, ang munisipyo, all the barangays are required to come up with their devolution transition plan. Yes, and ilang CAPDEV. So, muna yung mga ginakuan ron for the week. 2 weeks yun. Kaya naatay timelines yun. Kaya kabalota nga ang budget preparation starts on October. I-submit na sa, from the executive, i-submit na dito sa legislative for deliberation by October 16, I think. So they're only given until before the end of December to come up with an ordinance, no, preparation ordinance para for 2022. No? So dapat as early as now sa executive level, kabalo na sila on sa mga that includes also the opening of new position. Tanaw na. So we plaster na tanandaan sa kuan. Actually, our schedule, next week, nami trainings. That includes, there is a province, nag-organize mi katong Devolution Transition Committee. Nag-istorya na mi sa budget officer, yung pagpa-issue ng executive order ni Governor, kinsa aning mga nag-compose sa
the committee. Mm-hmm. So amo silang i-orient starting Monday, Tuesday, Saturday. Then then 11, 12, 13 for the whole week ang devolution transition plan, then another 3 days for capacity development agenda. Before sa actual coaching, before sa actual workshop, we scheduled here in the province mag-workshop midiri by August 19 and 20. Actual yun, face-to-face lang midiri. Busy yun kayo ni sila ni sir, ilang opisina, kayo maraman yun og tanang schedule na yun. Pero kung tanaw, lagi nabantayan lang ako sir, hadili lang pagkuan. Pero mga gamay naman kayo muna. Yes. Sa city po, tuluran sila ko. Sir, usama ninyo na pag paghimo sa tanan nga murudaghan man kayo mong i-monitor and i-coach na top dev. Oh, that is correct. No, that is the sad thing po sa muabang nga sa kagamay sa among mga personnel, no. In fact, there are na ako'y mga personnel sa munisipyong handling two municipalities. Mm. Oh, no, magtabok-tabok siya. Ya pila ka barangays na iyang gam-an og mga kuan niya. Noon, mo coach lang noon, no, mo guide, but not necessarily nga sila mo gama ang akong mga tao, yeah. Pero kuan lang, pero daghan ba. That's the sad note. Pero anyway, ato wala po nang na-raise dito sa taas ang kuan ba ka ng scarcity of mga personnel, no. Pero hopefully na ay mga nagkuan man me, kuli just 3 weeks ago na ay kuan jud na ay hiring na nag-take ng exam, mm-hmm. Then nahuman na ang interview, hopefully this week or early next week hopefully ma-finalize nila to. So ako yung mga additional personnel na, mga young blood, yeah, mga young blood. And currently na ako yung tulo upat kabok na trainees nga mo-end na this September, hopefully ma-assign na to sila sa munisipyo na po natabangan. Well, at least ma-improve yun ang kuwan, madagandagang personnel. Kaluwa, yun, may surrenderay. No retreat, no surrender again. Anyway, good luck, sir, sa inyo ang kuwan, maabot raon niya. Mo, balhin ka sa lain nga kuwan, sir. Mura mag talk of the town karon. Kani, katong mga nag-circulate sa social media nga video, mo ito nahitabo sa dapitan. I'm sure you're aware nga atong tuwa nga na ay mag party or some sort, yeah. And in fact your office issued a memorandum para sa local chief executive sa Dapitan to explain. Unsay update ana sir? So far I never received yet any response from the said office, no. Wala pa eh. Hopefully ay madawat na ako na within the time frame I give them my letter to reply, no. Siyempre ato lang po sila og I receive kuan good mga complaints ba regarding, mm-hmm. ana, so I have to act on it. Ayon, klaro man po sa may pagtanaw nako kung mo lang tibasihan nato, makaingon ta nga that is a violation of the quarantine protocol, no, kay bisag, mm-hmm. sa guidelines under GCQ, bawal man ito. Pero nevertheless, we are giving the concerned agency to explain their side. Oh, ganit man ganda mo kuan, then tanawin po nato why ano nahitabo to on sa mga kuan. Mm. Pero so far wala pa tay kuan, wala pa tay ingon tag response sa unsay atong ika kuan na to, unsay kasulti ato, unsay may tabo. Basta we are awaiting for the reply. Okay. So you have to get their side first. Yeah, of course, of course. Oh. Ato lang ikuan ang that's part of the due process clause of every policy. How about other municipalities, sir? Naapoy nakaingon ana nga panghitabo nga ay nadawat nimo nga anto, like you said, no, ganihan nakadawat ka gyud sa mga videos bahin anto. Mm-hmm. Wala kay reports nga nadawat ana sa ubang. So far, wala ko'y, except for example, nai report nga, like for example, kaning, nai report dito nga, tari-tari, no? Tari-tari, nai munisipyo, nai barangay. Once makakuan ko, I immediately, bisag unsa orasa sa gabi, tawagan din ako na ang kuan. Please, bisag prank nga report, ato ginaaksyonan, no? May base, dahil tinood. So, atong i-call ang attention, atong tawagan ang concern dito, ako especially akong MLGO dito. Please verify ni.
unsa ni ka katinuod nga kuan na ay one time na ay katong nahitabo sa part of serious man niya nga na barangay dito nga nagtari-tari daw ana na allegedly there were two PNP person involved whatever. So immediately kay Modo nagpasiugda sa ugda pag gina. Yeah. Ano yung allegation? Well, until such time nga ma-prove na that remains to be kuano. Presumption of innocence. I never also received a written complaint, so pero dili pud pwede nga dita mo akwa na, so I immediately called the siyempre protocol wise or protocol dictates nga akong gitawagan si PD na to diri sa kuan bagong PD. So, sir, nai-report ang ana palihog kong verify. Sige sir, akong ikuan. So as far as I know, na-inform ko nga pa-explain po daw to ang kuan, pa-explain niya ang police concern si pong police dito nga na din na I don't know ni-reply siguro. I don't know what's the content of the kuan na kuan. So ay kay tao ang gi-complain personnel man sa PNP, so I entrusted that to the PD of the kuan. So ni action nung po dahil si PD ato nga yang gipa explain. So kuan na lang sir no, murag apiki naman ta sa oras. Ako lang ikuan mo sir ang kuan lang nga. In general, unsa may imong tan-aw sa Zamboanga del Norte when it comes to compliance with the minimum health protocols nga di inyong gi-monitor nga sa ilahang gihimo? Well, for me, in general na lang, no, sa whole picture of the province, from one, in the scale of 1 to 10, I think naatas mga 8. Good enough. No. As what I have said, naipipila ka mga non-compliant, pero again, atong ipaning kamutan nga makuan po sila. Makakomply po kay. They're not only affecting themselves, ilang family, pero ang other people po ba? No? So again, di man punta perfect yun na itong kuwan. Yes. Pero importante na rin kamot, ha? Di man perfect yun na ito magkuwan. Namang po yung mga sayop, no? Kami mismo, na po yung mga limitations po sa mga part. So, makaingon punta nga, di po yun na ito makuwan yun. Okay. Yes, very well said. Makuwan tayo kakulangon. No, thank you very much, sir. No, sa, yes. Once again, thank you very much. Sa pagsano sa mga invitation nga hopefully sa next time na po next time if there are any developments or updates unya bahin sa inyohang no pag monitor dinhi or unsay mga issue unsay mga bag-o sa DILG, please feel free no nga ma at least makanhita sa programa atong mapahibalo sa katawhan unsay mga kabag-uhan nga nahita mo. Thank you very much once again, no, og dinhi natapos kini atong programa nga Talk of the Town. Sa ngalan sa mga kauban din sa Provincial Information Center nga itong researchers nga sila si Michelle Bala Montero Ramos o Glory Vicabilin, atong technical crew Ansel Selves o si Terdy Upendo o sa mga tuang technical director Mr. Sammy Awesome Amatong. Kini yung alagad Lorenzo Asiniero II together with Rosemary P. Miranda. Kami manamilit kaninyo sa pag-ingon. Mayong adlaw, daghang salamat, Zamboanga del Norte.